Ang mga batanon karon dili gyud mahutdan og mga gimmick sama ning taga Bohol atong sano nga atong makitaan karon. Bisan ang tinuod unta nga practice sa ilang isalmutan nga dance contest wa gyud palabya. Atong tanawon kung unsa ilang gihimo nga nakapaukyab sa mga netizens. Ni ang report. Mga kapuso, unsa man ang imong buhaton kung wala ka makapractice og sayaw alang sa usa ka umaabot nga contest. Kining duha ka mga high school students sa Bohol nag-viral sa social media tungod sa ilang gihimo. Makita sa video ang dance step sa magparis kay Latin dance contest man ang ilang giapilan. Apan sa tunga-tunga sa ilang performance, kalitlangan na usab ang ilang dance steps kay wala kuno sila makapractice kaayo. Nahugyaw na hinuon ang mga audience dihang mikalit pagsayaw og hip-hop ang iyang partner og miside tumbling pa. Makita usab sa laing video nga tanang participants usab ang mihataw pagsayaw sa nag-showdown.